Uy, dara, babae. Diskartehan ako ni be. Sir! Oh, bantay kang Samuel? Wala ka ba? Ano, day? Hindi to sugulan master ba? Makoya ba siya o dili? Kwarta-kwarta dito to master ba? Naong ato magdusong duyab. Na, kumpiyansa ka ato. In aton tugnaw, pero ang baba ato, paka-paka ba, makabugto tog pante ba? Di lagi na, magbasi man sa nang mga babae karon. Pabuto na to dire. Aw, sige, isugal ko niya ko 1,000. Oh, tuka oh, wa palibak. Nari din bukang ko. Tambay-tambay na puno sila oh. Tuon na sila be para tulo na pumutambay. Sam, may kinaka. Ikaw gamang sigutan ngayon na ba? Ganyan pa yun. Yate, gilibak na rin ko nila ganin nara. Ginalibak-libak na rin ako ninyo diri ha. Bantong na hapit ko may slide dito. Sigutan niya ni no. Ya, gusto ka makabalo. Unsa mo gisgutan niyo ganina? Unsa na na day? Gusto mo ako kabuluhan na ba? Sigutan mo sa ganina ba? Video ka uyab. Sa pangko sa buhaton ni mo ba? Tanaw nang naong ni mo. Bisag sugalan na to ba? Ako pa yung giagit nila oh. Nangaraan ang kawan eh. Giagit ninyo ang kakayahan? Kasi magmahay mo ba? Pastilan. Ano magmahay man me? Oh, dahil 1,000. Ako di pusta. Agit-agit mo niya, isa kalibora. Gamaya po na ano eh. Uy, 1,000 daw. Dungagi pa eh. Ngambog ba? Sige, dos mil ko. Ano? Tismil dan. Di sini masaan ba? Baro nang naong ni mo na uyab. Sige, balik ko na rin ako ninyong 3 mil ninyo. Balik na ako. Nanak kay babae. Yung sukol pre. Di ka ta mga pildi ani? Ses, dili ta mapildi ato lagi. Dagway ato nga makita pa na sika ato. Ludo na. Ako ni Rab. Sige. Sinuguro ang kwarta ni. 2,000 ako niya. Saan mo na niya? Para makadala og babae sila ha. Wala biyo ako katistig uyab-uyab no, bisag kaysa. Sige lang, pangitaon dyan po na ako nagparaan. Uy, dara, babae. Diskartehan ako ni be. Hey, Dam. Hindi ta kagamiton. Say gamiton, sagpaon unta ka dira. Yate. Unang storya pa lang gani, palpak na. Usa may tuyo nimo. Repace makaykagnaw, may pagmuhawa ka dinhi ah. Ipakan yung istorya oy. Ngalaan ko gripis. Yan na lang. Ako lang siya ang yun nga na mapanggap ni Guyab. Pero ako lang siyang bayaran para masugot siya ba. Magkupal ka. Unsa man di jud ka mahawa diha? Kay ako nalay hawa diri ron. Di mo ko daw tayo pagkatao dam. Lalong takoy ang yun nimo ba kung sugot ka. Hadlok magukikagnaw ba? Unsa man day na imong tuyo? Pili ta mapanggap nga uyab para na ko ipakita sa akong amigo ba nga nakauyab ko. Dili ko oy. Haya-haya gud nimo. Sige na guddam. Tagaan man tag 2,000 para na ko ipakita sa akong amigo ba. Sungugan man gud kay sila. 2,000? Murag sige na lang. Magluoy makignaw ni tawhana. Sige. 2,000 nimo daan be para mauban ko sa imuha. Ay salamat, nisugot agad siya. Sinuguro na po ng 3,000 ron. Nga ginansya pa og sa 1,000. Nga nakapan ng hambog pa yung nakauyab ko. Tara. Tara. Isa. Bruglain man. Nga naman. Dapat, gunit ka sa kuha para makaingon sila na uyab jud ta ba? Ah, sige. Yati, kaluod ani uy. Pre, natulak ang kamot pre. Mukag, lahat yung pasabot ani ba? Tay pre, mong kamot nagkatul. Pero akong mata nagkatulpod. Ipadulong na sila. Nagdala pag ginabuha ko ba eh. Pre, pating pa pa. Asa mo yung nakuha pre? Tay, Nya, nakadala na akong babae. Gwapa no? Tululan lagi mo. Pilti ta pre. binti mo lang. Purot ang pampalit og bugas pre. Abi na lang kwarta be. Siniguro nang daog naman eh. Abi na be, klaro na ani. Sa. Oh, nga naman. Kung kuyab na mo. Halok ka daw be. Alok naman day.
Yati. Asa naman to? Bahala to siya oy. Tipog ko muhalok niya. Kaluod ato nyagnaw. Run. Tambay ni Santa, bro ba? Ang daming tawhana. Tingnan ko ah.